Si Bayramon sayo kiniinom og tiki-tiki mga idol. May Pasko diha, usap nagi istoryan mo bay. Lala. Ay, sayang bay. Lala. Ang tiki-tiki iyang giyab-an gamay kay para kuno dili malatang iyang atay. Ayo na bay oy. Managkaon. Ay, kumpiyansa oy. Si Bayramon kumpiyansa kay mga idol kay wala pa man siya ikaon. Karon bay, pag ako naghimusaad bay, bisan pag ako kaon, busog lang niya pong ko. Uy hala, bisag wala pa kuno siya ikaon, busog pa siya mga idol. Kaya, basta ako'y mo, gusto ko minom. Basta inom ko, Grabe. Hindi ko tumong yung Oo. yung kaon, mahal. Mga idol sa iyo kay si Kuan si Bayramon pag kinintungang gabi bay pag sana kining Pasko. Asa mo ka? Ito, nagloko ko dito bay. Wala kuno siya kasugat sa Pasko mga idol kay nagluko man siya sa likuan in taon. Ugoy. Pero bay, ako bay, gitaro pa ko kasawa nga, pinangga lang gyapon ta ko. Wala di ka tarunga bay? Pagkahod di ko nila. Bay wala di ka tarunga? Wala. Uy, luoy ago ni mo bay. Mo na nagubog-ubog karong Pasko ha bay. Paglatagaw ko ba bisang asal lang ko kay giingon ako sa Ginoo nga ikaw Ginoo Dios Kristo kamahanam ka sa kinabuhi nako. Nagtabang sa akong kinabuhi kay kami nagluwas ug kay nagmugna sa akong pagpakabuhi. Oh. Ana lang akong tahod mo. Asa ko Mao na di. kay nalipot mo tabang ako. Uy man ni Chris TV, emosyonal man kay na si Bayramon. Oy, sugo ra pud na sa iyang tiki-tiking giinom ing kupisot. Sakto jud ka man oy Chris TV. Kay kana si Bayramon magyaw-yaw ra nagsiyara ko sa akong mahubog. Aw hinuon sa iyang asawa ni aksyon ni siya pangluod. Nagbuhi pa iya namang gipatay. Gikalimtan ako no siya siyang asawa mga idol. Ingon nga ang gabi mahimo ng kabuntagon. Ang kabuntagon may imong gabi. Moy ato la lang himuon Gabi. Oy, kapait ko na bay oy no. Ang mga pulo nga nagawa sa baba ni Bayramon, pwerte kami ning pool. Tagay sa sinidoro sa. Pero ani pre, ay ko pag binuno ang Naunsa, magtagsa ko no sila sa botilya. Baymon, kining na istorya dere ba? Si Manaygon kuno ta. Kay mo pag Manaygon ta, makaya ba na nimong Manaygon ta? Ko ba? Unsa may talent mo? Okay ko ana, istorya manigon. Oh. Bisag kinong Pasko na. Di may nam tagtiki-tiki daan. Di Manaygon? Mga amigo na ko, di Oh. ko kapangako nga. Ko piskuhan niya. Ay simple kay mata. Tagaan ka og tip na ko bay unsa pagpanay pagpamasko bay. Tagaan di ka kon example anaon na siya bayo. Ganing kana na ato kag tindahan. Mingon no kailan no. Dodo, mato ka Dodo. Boss Dodo, mayong Pasko na. Unsa man mo kanta pa ko? Anaon nimo? Unsa man mo kanta pa ko? Mingon, ayaw lang bay mo noy. What sa Mingon na, what sa diha? Pagkanta nga imo magiunan da. Mingon, what sa diha kay na ako pinaskuhan nimo? Mo na. Lingo-lingo si Bayramon sa akong diskarte mga idol. Diba? Mo nindot diskarte. Kanindot anang ha? Buang na lagi. Nahubog na ko bisag pila pa ko ba ila. Mas ko lang yung kanta-kanta mga bye-bye na di. Like Asa mo si Isbel Ron? kahapon nag-abot ng inom ito. Oh. Kaya mo taningon siya na ko, bay. Ayun taningon ba taningon siya. Kaya siya. Bansite. 27. Karong pizza Bain City mga idol, akong tapukod ang mga tiki-tiki boys. Arta diri tapok ta. Unya, parang naapoy challenge mga idol. Ang plano nako mag-change gift me. Ingnon ako sila nga kulapulay pusta. Unya, butang nila kabir para dili kayo halata. Naapoy thrilling ba? Uy, hala man ni Chris TV, kulapo puro yung mabunutan. Mao gini may tabuing ko pisot. Inig-abli sa regalo, pulutan na lang ang kulang. Mag-change gift ta bay? Ha? Mag-change gift ta. Naito ka, sayo-sat sa... Sayo kanta. Sayo kanta. Pero dili lang kita sa Manaygon. Ayaw lang nila ko. Wala ko ni problema ang sayaw o kanta. Basta ayaw lang kuno siya panayguna. Nga ay.